guys, so kining sakayana guys, mao ay ato ang sakyan pag apil sa parid sa dagat. Kubyal parid guys sa Senior Santo Nino. O kani pod nga sakayan guys ka Alex mao ni usa sa muuban sa parid puhon. So atong atangan guys kung asa ta. Hello guys, niyata karon sa kutkutan guys, karon maapil ta sa kubyal parid sa Santo Nino guys, diri sa Laod. First time na kong apilani guys. O manghinaot ta guys nga dili kay mo kusog ang hangin. Kay sa pagbadong na mo ari guys, basa-basa naman mi. Tungod kay ang hangin kusog kaayo. Kusog kayong kabunghan guys. O manghinaot ta nga magmalamposo ning maong kubyal parid. Nining time na guys, nagsugod na og pamindita ang ato ang pari guys sa mga sakayan. Daghan pang mga sakayan ani nagabot-abot guys. Aron sa imong blessingan ni Father Darwin. Ikan perempuan Saudi Arabia. Kaway-kaway. A few moments later. Ako yung nasaksihan guys kung sa kalisod ang pagsaka sa lansa. Luwi tayo ang mga sa kaning lansyang guys kay nagkulit kayong baon pag-itsa sa PC di po pasyan po sa pikas-pikas barko po pikas lansa. Mauna nga ako yung gitanaw guys, ako yung kamerahan jud guys, sa